Giklaro sa management sa Davao City Overland Transport Terminal kung Dcott nga loyo sa pagpailawom sa Davao City sa COVID-19 Alert Level 1. Ipatuman gihapon sa public utility buses kung PUBs ang 70% nga sitting capacity inay 100%. Sa interview sa DXDCRMN Davao kang Aiza Yusop ang manager sa Dcott, gipasabot niini nga ilawom sa Interagency Task Force kung IATF Resolution number 163-A gipailawom sa COVID-19 Alert Level 1 ang Davao City apan nagpabiling anaa sa mas istriktong status ang ubang lugar o probinsya sa Davao Region asa nagabiyahe ang mga sakyanan. Iingon dito sa ato ang IATF resolution nga 100% kung alert level 1 ka. But we have to consider also the point of destination sa ato ang bus. Gikan Marso 1 hangtod 15, 2022, anaa ilawom sa COVID-19 Alert Level 2 ang Davao de Oro, Davao del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental ug Davao Occidental. Dugang sa Dcott Manager, istrikto usab karong nga gimonitor sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 11 ang mga bus operator aron nga masunod ang ginapatumang guidelines sa IATF. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, Armen.